Unsa maning manok sa RCC, sukol dagan man. Mga higala, paminaw mo. Sa nahitabo nga pre-debate conference namo ganina, abi nako og gidawat na ni RG Sino ang akong challenge. Wala man di ay. Ang akong challenge mauni, paminawan ninyo. Mga Romano Katoliko, paminaw mo. Sige mangyod ninyong pasiatab nga kana inyong simbahan tinukod ni Kristo ni adtong 33 AD. Na ako'y challenge. Akong gina-challenge si Darwin Gitgano, si Paul Alima, si Wendell Talibong, si RG Sino. Kaning upat. Pamatod-in ninyo nga ang One Holy Roman Catholic Apostolic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Kanara, kung modawat mo ana nga challenge, i-PM ko ninyo diri nga page kay atong sabutan. Kung dili mo musukol, mo't ipasabot nga alanganin mo og nagduda mo kung tinuod ba ng inyong mga pag-angkon-angkon. Okay? Klaro man kaayo ang comment sa post og chat ni RG Sino nga challenge accepted. Pero sa pre-debate conference namo ganina, nitalaw man si RG Sino, iyang giusab ang topic. Iyang gitanggal ang word nga Roman. Unya kay nag-insist man ko nga dapat naagyod ang word nga Roman Catholic, nagpropose na pod siya og laing topic nga iyang pamatud-an nga ang Roman Catholic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Itanggal na pod niya ang word nga one, holy, og apostolic. Unsa maning manok sa RCC, sukol dagan man. Unya, unsa man ni karon? Kamong mga bashers nga sigig ingon nga nanalaw ko, ni kakak ko, unya, unsa maning inyong ikasulti nga ang inyong debater man ang nikakak? Ang akong message kay RG Sino, kung musukol gani, sukol gyud. Ayaw na usba ang tima nga gi-challenge. Maayong adlaw sa tanan. So naghimo ko og bag-o nga tawag nga video. Kay katong gabi nag-live man ta. Nya naay ni hangyo sa kuha nga buhatan og gamay nga reaction or video katong gi-post sa ato ang higala nga ato ang ka-pre-debate conference kagahapon. Kay ingon pa nila lahi man daw tong kuan atong sa naka-live ta, which is daghang mga Katoliko nga tawag ining nakabati og nakadungog adto. So ingon pa nila mas pinakamayo daw nga maghimo daw og short video regarding adto. And pasensya na mo kayo mga sir, mga ma'am ha. Nagdahig ako dili sa duyan kay naglathulat ko og kuan para musundo ko sa kuang bugoy. Okay, sige. Ato ang tagaan og tawag ini gamay nga komento. Number one, unya taod-taod isa tuaon lang ato ang i-post ang kadtong short clipping sa video gikan sa kadtong video recording nga ato ang gi-record sa panahon sa pre-debate conference. So ang atong higala ingon pa niya nga atras abante daw ta sa gitawag og sa issue, wala oy. Dili ito atras abante, ato alang gi-correct ang term sa topic. Kay lisod lang pug kaayo nga magpamatuod ta og butang nga dili maoy termino, dili maoy tawag ining doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung tan-awon ninyo unya ang video, ato siyang gi-correct nga dili pwede nga katong iyang term ang gamiton nga one holy Roman Catholic Apostolic Church ang gamiton kay dili man namo ang official name sa simbahang Katolika. Syempre ang gi-challenge niya based po sa iya pong tawag ining kauban, syempre mo barog ta, mo tindog ta, magpamatuod ta based sa teaching nga ato ang gi-claim. Diba? So dili pwede nga moingon ta nga
kadto nga term iyahang mo beto na ay pre-debate conference. Sa hinungdan nga dihaan ang panahon na plastaron ang mga pulong, plastaron ang tawag ini mga topics, plastaron ang mga rules, ang venue, ang tawag ining mode sa gitawag og debate sa panahon nga diin magkasabot gid nga magdebate. So kanang iyang giingon nga nitalaw ta sa challenge concerning sa iyang gustong ipakon sa tua. Kung ato tong sundon ang iyang tawag ining gusto, murag implied ba nga siya no lang sukuldagan. Number one, nganong siya man ang sukuldagan, pinakauna, kabalo siya nga dili na mao'y official ni simbahan Katoliko. Inya mo ipamatuod sa tua. So ihulog niya nga katong nga term iyang gamiton kay para ingnon nga wa ta mo sukol niya. Number one na. Number two nga tawag ini nga point, kabalo man siya nga di ta mo barog sa butang dili ato ang doktrina o dili terminong gigamit sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kasi syempre Katoliko man ta. Kung unsa nasulat sa ato ang kredo, kung unsa nasulat sa official teaching sa simbahan Katolika, mo to ang sundon. Dili pwede ang iyang una-una mo'y tawag ini nga sundon. Ako may mo pabarog, dili man sila ang mo pabarog, di ba? So karon katong iyang giingon nga pamatud-an nato nga ang one holy Roman Catholic Apostolic Church mao ang tinuod nga iglesia gitukod sa tinuod na Kristo diha sa Biblia. Dili man to term simbahan Katoliko mo nang ato ang gi-correct. Og diha sa ato ang pag-correct sa termino tulo sila ang miuyon. Tulo sila ang miuyon, magito sige kag badlongon di ba? Tulo sila ang miuyon, di lang kay siya ang miuyon. Kaingon pa niya, in company good sila. In company good sila. So, buti pasabot, kana nga topic nga mo ang gipirmahan, dili na pagpanalaw, dili na pag-atlas abante, kung dili paghatag nagpahimugat, nga diin ato ang gibutang sa tama ang tawag ining dagan sa debate o usab ato ang giplastar sa insakto na posisyon ang mga termino nga dapat gamiton sa panahon sa debate. Sa mo nang purpose nga nay pre-debate conference. Pero kung mauna ang iyahang tawagan nga basis nga mingon sa nanalaw, dili man kita nanalaw. Sila may nanalaw kay kabalo biya sila. Ang nasa lang una-una ang Roman Catholic Church. Sa tuwa lang gi-correct nga kanang ilang una-una nga mo na Roman Catholic Church ato lang gitagaan og plastar ng mga termino. Aron syempre kita may mo pamatuod. Igo lang man sila tawag ini mo supak. Mag-provide sila ebidensya sa ilahang gitawag og pagsupak. Diba? And lastly, mga sir, mga ma'am, kung mayong ka og Roman Catholic Church or one Holy Catholic and Apostolic Church, mo na ang tinuod nga iglesyang gitukod sa tinuod nga Kristo. Kaya ang issue lang Manila nga nagtuo sila nga ang Kristo daw nga nagtukod sa Iglesia Katolika, di daw to tinuod nga Kristo. Mo to issue nila. So mo na ang sa tuwa atong iklaro nga ang Roman Catholic Church mo ang iglesyang gitukod ni Kristo. Ang Kristo nga nakasulat sa balaang kasulatan. So, mo na ato ang gitawag og pruibahan. So, may diferensya na. And ang term nga gigamit sa topic, klaro man, pamatud-an nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod sa tinuod nga Kristo nga naa diha sa Biblia, sumala sa Biblia og standard nga referensya. Katong gingon niya nga butang Roman. Oh, ibot ka nag-Roman. O sa pa may problema nimo? So kung imuhan ng gamiton nga tawagan ng basis nga mong nanalaw, alibay na propaganda na. Kini nga to ang amigo nga si Tell the World, amot galimot ko sa iyang pangalan ani. Tawag ini kuan ni nindot ni himuong propagandist. Hilig kayo magatag propaganda ba? Buslot ra ba kayong propaganda? Karon paminawan ninyo og tan-awan ninyo ang tawag ini nga video nga. Tulo sila nag-approve sa gitawag og sa topic. O niya. Bahala ko sa ako. Dili kay pwede o butang Roman na siya. Kato balik ta sa first atong topic that the Roman Catholic Church is true church founded by Christ or butatog by the true Christ in the Bible according to the Bible and the standard references. Okay? So okay ka to. Sige. Ato na pong ikuan ha. Ato na pong bag-uhon na pud ang nawong. That the true church, that the Roman Catholic Church is the true church founded by the true Christ. Kana. By the true Christ in the Bible. According to the Bible and standard references. So, okay na ko ani.
Okay. Kamo na po. Sige. Kay isa pa abogado bi atong So at least final na namin no naman tay tawag in recording. Oh, naman tay recording. Dili man siya kon. So mao na to. Basa sa joy. Final na. Basa ipabasa. Di draft. Daghan pagtawagan ng erasure nga Oh, sige, nabutang diri. ipala sa ipala sa. Oh, kana pwede na siya nga kuan lang kanang nabasa niya ana ba? Information nga nabasa. Kana ko Oh. Abot kasabot ba ka sa Dapat pagi. mabasa gyud The ka. one holy Basa. Catholic and Apostolic Church. Catholic and Apostolic Church. Ani kanang ibabaw. Wala yung Roman. Wala na kanang ibabaw. Kani. Na connection sa ibabaw kana siya. Eh gusto man niyo butang Roman. Oh. Oo nga. Ang pasabot ng balihon. That the Roman Catholic Church. Mao na ne? Oh, Diba, Catholic ka sa na ibabaw ba? Na ibabaw. Nasa Sa ibabaw ba? na lagi mga correction ano? Pagdugang. Is the true Ano nila? Ikuha na dugay kita mahuman. So ang metabo is i-retype ni send ako sa imo ha. man, ang nag-agree na taganina dito sa topic na akong i-challenge. Mo na ni. Uy na tani. Uy na tani. The Roman Catholic Church is a true church founded by Christ. Diba? It's a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible and standard references. Challenge na ko ha. Una pa ako challenge ha. Balik-balik Naman na sa video, nakapost mo na sa akong page. Lagi. Mamatundaan ni mo nga ang one holy Roman Catholic. Dili lagi namo ang kuan. Dili man Imong post i-accept niya be. Dili ba? Asa man imong post i-accept. Dili. Mao bitaw nagplaster ta sa ato ang proposisyon nga same sa objective nga imuhang gisulti. Kay kung moingon ka nga one holy Catholic, walay Roman nga mabutang. Mao bitaw ganina ni adjust ko Roman Catholic Church is a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible and standard references. More mangyapon to imuhang gisulti. Okay na to, mabuto ni adto na ta sa rules kay. Klaro daan. Usa mo gini klaro. Akong i-suggest ang ato ang Dili ba ipaklaro pagkabasa. akong i-suggest na ang ato ang mga topics o ang atong mga rules kanang ibinisaya or bisa katong topic lang ibinisaya. Sige, binasaya na to. Pamatud-an ako, din no, Bisaya ba result natong nga ang Romano Katolikong Iglesia mao ang matuod nga gitukod sa matuod na Kristo nga naa sa Biblia, sumala sa Biblia og standard nga referensya. Okay? Ako nang ibinasaya. Kinaka? Oo ka na. Naka-record ba ta? Problema record. Okay na. Sige, okay na ni. So, ipasa na ko sa inyo ha. Di, ipasa na ko niya sa inyo ha. Then pagkauman na, pirmahan ninyo. So, probably by next day siguro possible. Mga Tuesday. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.